family. Naka-live yan. Ha? Ayun. Mami. Mami, luto ka? Kapangalan. Mamo. Ilan ang kain? Wala, kumakakan ko. Yes, ma'am. 25 po. Patos, ma'am, or digdi lang? Luglog na. Pinalas. Diyan daw. Nagirahay na ko ni Kitrin. Tubig labot. Ay ganito na nagirahay na. Ang tubig niya. Iyo. Dapat yan, may labot ko sa ano. Nagirahay. Nabaratan yung sinabot. Nagpapagtitindahan. Salamat pa. Mura na yung tubig yan. Pinapanahan nyo sa ano. Lasot-lasot ka sa labot. Alang-alang putik dyan. Ganyan mo rin eh. Hindi na wala ang tubig. Ano barado lang.
Nalipatan ka pa. 45 po. Kaya ano ba ganun kami ano? Kaya pag-iwat dyan. Ano yung sige pagawa? Kasi malutot ko. Pares. Patas po. With rice na po. Bilog na ano na bilog po. May rice na. Yan, para sa lang. Ayun. Pares po sa inyo. Dali. Tapitan ko na po. Sa ilong. Tigdi lang sa inyo, boss. Tigdi lang po. Ganun lang. Mansak na ito. The things yan. Thank you. Gusto mo pantaba? Gusto mo pantaba? Laman na lang. Late ka lang. Ay, Kapangalan. ay, ito na. Di. Di. Sa kuya na rin. Ano? Nagaw mo 5. Lahat
Kaipuan kong bariya.